ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog sa paglingkod. Mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, maayong hapon kanatong tanan. Ania na kita sa ikanapulog lima nga Domingo, sulod sa ordinaryo nga panahon. Sa atong ebanghelyo karon, human makauban sa mga apostoles si Jesus sa pipila ka tuig nga ilang nadungog sa iyang mga pagtulunan. Nakita ang iyang mga gipangbuhat ug nakaila sila kaniya. Karon magasanyaw na sila sa ilang nakita, na sinati ug nadungog nga mga pagtulunan. Mga igsoon, mao kini ang pagkatinunan sa Ginoo. Human masinati si Jesus, andam nga ipadala sa usa ka misyon. Kita usab kinahanglan atong masinati si Jesus. Madungog ang iyang mga pulong ug makita ang iyang buhing presensya aron atong masangyaw si Jesus ngadto sa uban sa atong kaugalingong panimalay ug sa atong mga silingan. Karon manindog kitang tanan ug atong awiton ang awit sa pagsugod. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manak kaninyo. Aron mamahimo kitang takos, andam ug gangayan sa pagsalmot nining santos nga misa, maginulsol una kita sa atong mga sala. Kitang tanan. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug kaninyong mga igsuon, nga nakalapas sa kong dakuuyang, sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong sala. Busat na nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron inyo ako iyampok sa Ginoo nga atong Dios.
Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Kristo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Ginoo kaloy kami, Ginoo kaloy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Kahit sayang mga tao din sa yuta, Ginoong Diyos kanitong hari, Diyos samahan magkagagawon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nangawagtan sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa to samahan, dawatan namong pamamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Ginoong Dios, ang kahayag sa imong kamatuuran, nagatultol ka namo nga anak kang Kristo. Himuang ang mga nagasunod kaniya, magsalikway sa tanan nga supak sa Ebanghelyo. Kini ang gipangayo, pinagi sa mo Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Og si Amasias mingon kang Amos, igo na propeta, balik ngadto sa yuta sa Huda, o panginabuhi didto, pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Bethel, kay mao kini ang dapit diin mo simba ang hari, ug ania dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili ako mao ang matang sa propeta nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop,
og tig-atiman sa mga kahoyng igera. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong pagkamagbalantay sa karnero. Og gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan, ang Israel, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pakitaak kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Pakitaak kami sa imong kalooayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios, o Ginoo, kay nagasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Haduol gayud ang iyang kaluwasan alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta, ug ang katarong mo dungaw gikan sa langit. Ang Ginoo mo hatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta mo hatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ginoo, pakitaak kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsoon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak, pinaagi ni Kristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo, sa ato pa, napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios, nga sa walay sukod gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam o kahibalo, gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inigabot na sa hustong panahon, mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta ubos sa pagpangulo ni Kristo. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios ug diha kang Kristo. Gipili kita sa Dios aron maiyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita nga maoy unang nagsalig kang Kristo magdaig sa himaya sa Dios. Mao usab ang mahitungod kaninyo. Sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa, gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita sa gisaad sa Dios sa iyang katawhan o nagpasalig kanato nga mohatag ang Dios og hingpit nga kagawasan kanila nga mga iya. Daygon ta ang iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia, wikain mo kung nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kani. Ang pagmantala sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ug gitigom niya ang napulog duha ka tinun-an ug gipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa ug giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon, ni puntil, ni kwarta, o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo, apan ayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisunog. Mingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod, adto sakas sa balay sa nagdapit kaninyo, ug ayaw balhin sa laing balay hangtod mobiya kamo ni ang lungsura.
Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit, diin ang mga tao dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo. Biyai ka ng dapita o taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa ng lakaw sila og nagwali sa nga ang mga tao kinahanglan maginulsol sa ilang mga sala. Ilang hinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nila glana o giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog sa Maayong hapon. Sa millennial nga panahon ni gawas maning kanang Anti-Bullying Act. Nya one day na usa ka bata nga naghilak siya gikan sa gawas ng nagdula, nagduol siya siyang nanay. Anong gahilak man ka? Ingon din ang bata, Nay, ingon ang akong mga kadula ba nga maot kuno kugnaw. So gitutukan siya sa iyang nanay. Ug niingon ang nanay ug kanang pag tutok gigakos siyang bata ug iyang giunghungan. Paghuman bitaw hunghong sa nanay, nisamot og hilak ang bata. Kabalamon sa giunghong, mingon siya, My child, no matter what they say, just remember that beauty is in the inside. Nakuno sa sulod. So kay ang beauty nimo naaman sa sulod, magpuyo kas balay. Dili ka magawas-gawas. Mga igsuon, what is beautiful and good inside us must be shared. Ambit kung unsay maayong naa sa sulod nato, in spite of deprivation. Physically, dili man kagwapo or dili kagwapa, pero naa kay kaayo sa sulod. Nga kinahanglan ipambit, in spite of the opposition sa uban, in spite of persecution sa uban. Usay kay kung makadungog tag storya, muhunong man ta pagpaambit sa unsay nindot nato. Muhunong ta og paambit sa unsay nindot nato, but we still spread the foul odor of our lies, our deception, and pretension. That is what we are. Kana bitong tingala tas mga tao ron kay manghinambog man kung pananglitan ang usa ka lalaki, manghinambog siya nga daghan siya chicks. Manghinambog siya nga sugarol siya. Sa ato pa, ang unsay maayo og nindot nga naa sa sulod, dili mapaambit. Nganong ako maning gisgutan? Tungod kay ang mga pagbasa, napunting kanato that mission is not our choice. Dili kita ang nagpili sa atong misyon. It is God's choice and plan for us. Plano na sa Dios nga maingon na ta. Ug kinahanglan tang mutan-aw sa realidad diin anaa tay misyon. Na mga igsoon sa Ebanghelyo si San Marcos nagsaysay sa pagpadala sa 12 ka mga tinun-an o apostoles ni Jesus. Mas nindot ang version ni San Mateo. Kung nahinumdum mo sa Ebanghelyo sa miaging Miyerkules, ang version ni San Mateo, iyaw niyang unang enumerate ang napulog duha ka ngalan sa apostoles, una gipadala. Unsa may kahulugan ni ini? Ingon ni ani, names for the Jews is pointing to your own mission. What is your name is your mission. Pero ngano man nga gipadala ni Jesus, hindi nga itong makita ang kalainan sa misyon personal o misyon nga gisangon ni Jesus. Now, ang mga tinun-an gitawag magdisipulos. Ang gipadala gitawag og apostoles. Ang nindot kay nga definition sa apostoles, it is not just being sent
An apostle is an official representative charged with a commission. Sa ato pa di ay, sa atong pagkabinunyagan, it is not anymore our personal mission, but we are commissioned to gisugo ta ni Jesus. And that is the point. Our life, or in our lives, it must not be our personal mission. Unsa may mga personal mission nato? Kanang atong ambitions, kanang atong tinguha, kanang atong damgo. That is our mission. Personal mission. But tungod kay gi-commission man ta through our baptism, then duha ra gyud ang paingnan. We are sent to follow, or we are sent to lead. Musunod or mahimong leader. Kung musunod ka, tarungon og sunod. Nganuman, usahay kay ang magsunod og ang leader maghari-hari man. Muna magkalanrakas. Nganuman, imbis follower ra, maghari-hari. Pareha nang sa balay ba? Kinsa ang hari? Kinsa hari sa balay? Ha? Ang papa. Kinsay rayna? Mama. Sa ato pa, ang rayna, di pwede mahimong hari. So, dili mangander. No? Unsay punto? Usahay, kana bang lisod ang pagsunod, maglisod po taglid. Asa man tayo butang? Ipaguyod na lang. Kidi man kasunod og tarong, di pod kalid og tarong. Ang mga tinun-an, gipadala 2 by 2. Nganuman, una, tungod kay doon na kay witness sa imong gisulti. Ikaduha, check and balance. Apan, ang punto ni Jesus, nganong gipadala niya duha-duha, is to keep them away from the temptation of self-sufficiency. Kana bang maingon ka nga, okay ra mo ko mabuhi kog mag-inusara. Huwag problema. No? Bitanaw na ito nabuhi, bata mag-inusara? Sa pag-anak ni mo, naay mananabang, naay doktor or nurse or midwife? Nawala. Naa. So, wak ka nabuhi. Wak ka na imugsok, ikaw ra. Sa pagkabata ni mo, ikaw ra ba'y nabuhi? Wala, sige hilak. Pakanon pa. Hungitan. Ini kamatay ni mo, ikaw maglubong? Dili. Sa ato pa nabuhi, ug mamatay ta, dili mag-inusara. Pero atong batasan, kay murag mag-inusara. Murag kita'y hari. The designation emphasizes the authority of the one, or authorization of the sender rather than the mission. Ang authority man sa sender, mao'y ato nga gisunod. And Jesus, in fact, is the first apostle. Nganong nahimo mga apostoles sa Jesus? Tungod kay gikan siya, anak sa Dios, gipadala. Kabalo siya nga mamatay siya. Pero nganong nisunod siya? Tungod kay gipadala siya. Now, nindot ipangutana nato sa atong kaugalingon ba na amang gitay tagsa-tagsang gisangon sa Dios nato. And what are the motivating factors nga nagpadayon ta? Or napabay motivating factors nga mapadayon ta or wala? Ang uban kay wa nagipaglaom. Kung sa ila pang term, wa na esperansa. The very basic motivating factor an apostle should have is God's love for His people. Dili tungod kay moingon kag nahigugma ko sa Dios, mao nang nangalagad ko. Dili tungod kay nahigugma ko sa katawhan, kundi tungod kay nahigugma nako ang Dios. And that is the point. Kung moingon kag tungod kay nahigugma ko sa Dios,
uroy og dili ihatag ang imong gipangayo, di na pod. Mukagar. Murag makinang wa nay tubil. Mga igsuon, dako kayo nga kinahanglan natong tan-awon ang atong pagkapinadala ni Jesus. Magsige ra tagyaw-yaw nga kita gipadalatan ni Jesus, kita ang mga apostoles. Pero atong tan-awon ba, unsay atong gipaambit sa uban? Unsay atong gihatag sa komunidad? Unsay atong nahimo nga share sa pagpalambo sa usa ka komunidad? Maingon ta nga tungod sa gugma sa Dios. Na tungod sa gugma sa Dios, nga kita nilalagad. Nang puno sa gugma. Puno ba sa gugma ang nangalagad? Ha? Puno sa gugma? Puno na puno sa pagbasol. O puno sa gugma. Now, the natural direction of love is outward. Love is never towards the self. It is outward. Sa ato pa di ay, kung maingon kag nahigugma ka ug para sa imong kagalingon, wa ka nahigugma. Kay ang gugma, pagawas. Dili pasulod. That is why ang gugma dili man pangayuon kun dili ihatag. Kay sayop man taw sahay. Kanunay ta mga gugma, pero kita'y pangayuan, di pud mo hatag. Di ba? Kanunay ta mangayog pagsabot, pero di pud ta mo sabot. Kanunay ta nangayog pailog, pero dili ta mo pailog. Now, dini atong makita mga igsuon. A mature apostle, the mission field of a mature apostle is always growing broader than narrower. Ang panglantaw sa usa ka nangalagad, kinanglan magkalapad, dili magkapiot. Pero usay nga nung magkapiot man noon. And because of this, there are conflicts and contradictions. Nga naman, maglalis, mag-away. For what? Para asa? Mingon ta nga, nga mag-away man ang mga nangalagad, nga maglalis man. For what? Atong tan-awon, unsay rason? Una, we contradict for two reasons. Makiglalis ta sa duha ka rason. Una, positive. We contradict because it is the truth that we are fighting for. Ang kamatuoran ang atong ipinaglalaban. Unya, sakit ba ning kamatuoran, no? Sakit ang kamatuoran ay. Kana bitawng kabit, di man na magpatawag og kabit. Pero mo ni kamatuoran. Sakit ang kamatuoran. Matod pa sa usa ka philosopher, German philosopher, Friedrich Nietzsche, ingon siya, sometimes people do not want to hear the truth because they do not want their illusions destroyed. Nga naman, usahay mag-illusion man ta. Bisag dili mao, mag-illusion ta. Example ha, gipanganak ka nga lalaki. Ayaw pag-illusion nga babae ka. It is not the right. Or maingon siya nga, it is my right. You are fighting for a right that is not right. Di ba? Sakit ng kamatuoran. Yes, but it is true. Right is right even if nobody even if nobody is right, and wrong is wrong, even if everybody is wrong. Bisan pag ang tanan sayop gyud na, dili ka mo ingon nga ang tanan naghimo, correct na. Di man na pwede. Unya mga suko ra ba kong badlungon? Tan-awa ra. Ikaduha, we contradict because of our egoistic pride
and self-interest. Naman gutay mga interest usahay, mating uson bitaw tas Ginoo kay natay mga interest. Nganong naaman makigkontradikta tungod kay natay self-interest to prove you as right and others are wrong. Who is the judge? You, me, we? We are not the judge. It is God who is the judge. Therefore, dili ta maghinukmanay sa usag-usa. That is the point. Learn to be considerate. In the first place, usahay manggod kay ang ubang tao kay dili mo consider sa uban ba? Nganong dili man mo consider? Kana bang you do not have it all. I do not have it all. We do not have it all. Then learn to consider others. Pareha man tang naay kulang. Pareho man tang makasasala. Pareho tang angay kurhian. Munang mahimo tang considerate. Pero ang uban kay di man considerate. Di ba? Na mauna. Na mga igsoon, it's true that Christ's disciples are signs of contradiction. Tinuod. Pero ang indot nga pangutaan ani ba? We are signs of contradictions in this modern world. The question is, are we part of the solution or are we part of the problem? Solution or problem? Kay basin pag nagdugang-dugang na tas problema sa kalibutan, unya, makigbisog pag yun ta niya, nagdugang-dugang tas problema sa kalibutan. Ang mga tinunan ni Jesus, iyang gitugon nga, walay laing dala, sungkod ra. Sa ato pa, remain simple and humble of heart. How? Sa unsang pagi man mahimo tang yano ug mapaubsanon ug kasing-kasing. Ingana nira atong tan-awon. Our interest must be God's interest. Ayaw na ng ubang interest nato. Mabito nang masakitan ta kay doon natay mga interest. Mabito nang masakitan ta, ma-frustrated ta kay doon natay gi-expect. Do not expect. But learn to do what is necessary and what is good. Kana bang magampo unta ta ba nga dili ta sigig pangayo as Ginoo? Ikaw nang tanato ang pagampo nga moingon ta ba, Lord, your will, nothing more, nothing less. Kanara. We do not send ourselves. It is God who sends us. Dili man kita ang nagpadala sa atong kaugalingon. So sa ato pa, dili ug angay tang kanabang magtambayayong diha sa pagpangalagad. This is Christ's mission. We are only unworthy instruments. And let us always ask God for the grace to be able to discern His will for us and the grace to obey. Ato kining pamalandungan, ibutang sa kasing-kasing, uyan o paambitan. Manindog palihog, o atong litukon ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usap ka Dios. Ang amahan ang makakagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa mahal sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili pinuhat. Usad kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nga nahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas. Gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagato siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan.
Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa usamahan. Mubalik siya nga may mayaw, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak. Isimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko na simbahan. Nagailang kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa abot nga kalibutan. Amen. Gitawag kita sa samahan aron mamahimo kitang iya mga misayo sulod sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilyag komunidad. Ug karon nagampo kita alang sa atong mga panginahanglanon diha sa atong buhing pagsangyaw sa iyang pulong. Ug moingon kita, Amahan, himua kaming angayan nga mosunod kanimo. Amahan, himuha kami agayan nga mosunod kanimo. Ginoo, nag-ampo kami kanimo alang sa mga propita nining bag-ong henerasyon. Sa among Santo Papa Francisco, sa among Arsobispo Martin Humuad, sa tanang mga kaobispuhan, mga kaparian, mga kamadrihan, ug mga misyonero, gidala nila nganhi kanamo ang imong mensahe alang sa among kabag-uhan. Dili unta namo sila biagi-ayon, hinunoa, paminawon namo sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming angayan nga mosunod kanimo. Ginoo, nag-ampo kami kanimo alang sa tanang anaa sa otoridad, sa pangagamhanang lokal ug nasyonal, nga sa walay paglantaw sa kaugalingong interes, pangitaon nila ang katarong ug mga butang makaayo sa tanan. Makabaton unta sila kadasig sa pagbuntog sa kahakog ug makasulti unta sila alang sa hustisya ug katarong. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming angayan nga mosunod kanimo. Ginoo, nag-ampo kami alang kanamong tanan. Gisulti mo kanamo ang imong pulong ug giambita namo ang pan sa imong anak. Hinaot nga ang kinabuhi nga among gipuy-an, mao ang kinabuhi sa imong anak. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, himuha kami angayan nga mosunod kanimo. Ginoo, nag-ampo kami alang sa katawhan sa Archdiocese sa Ozamis, nga sila madasig unta sa awhag sa atong Santo Papa Francisco sa paghimo og panawduaw sa mga balaang pultahan sa kaluoy o Holy Doors of Mercy, aron pinaagi niini ilang madawat ang hingpit nga indulhensya o kaluoy sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, himuha kami angayan nga mosunod kanimo. Ginoo, nag-ampo kami alang sa among mga minahal sa kinabuhi, sa among mga igsuon, kaparintihan ug mga kahigalaan nga may panaw na niining kinabuhia. Lakip usab niini, among iampo ang mga kalag niadtong walay gahandom kanila, nga sila makadawat na unta sa imong pasaylo ug makasulod na sa ganghaan sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, himuha kaming angayan nga mosunod kanimo. Langit nung Amahan, giyahi ang among kakulangon, aron kini mahimong tulid sa imong mga mata. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Palihog sa pagtipan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining akog inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan. Tawagon na si Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang anak, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himuha nga kining Eukaristiya magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga maan Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Ang ay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom. Diya sa imong pagi sa pagpangluwas. Miyan ikaw aron pagluwas ka namo pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mo imong pagbuot nga malawas kami. Pinagi sa usa nga sama ka namo. Gisalikway sa tawang pagpakigigala kanimo. Apan ang tao mismo pinaguli nini ka namo. Pinagi ni Jesucristo nga mong Ginoo busa. Uban sa mga anghel o mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong imaya. Duyog silang walay hunong nga pagawi. Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kinialang ka namo. Nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini
Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nining adto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan nini, kay kini maong kalis akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ng mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, hiningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga yan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinong kami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Martin ang mong Arsobispo, sa mga inordinahan o gikonsagrahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon. Pinagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga to nga mahanog busa mangahas kita sa pag-ingon. Sa alay, pagdaygo ng imong ngalan, uabot ka na mo ang imong gingharian, matungan ng imong pagbuot, dinhi sayo tamayngon sa langit, ang
kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami. Sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami tugyan sa panulay, inunoan luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Karong tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na sa Kristo, among manunubos. Ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatag kami sa imong kalinaw kay usap. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manakaninyo. Mana sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang idapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay na mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Sa atong pagkalawat, gihangin namo ang tanan sa paghulat o pagtagad, aron kita dili magkagubot o magkatipok. Ang atong i-observe ang 1 meter physical distancing.
Maria, mabait sa paghigugma. Maria, inahang walay sama, o kahigpitan, perhin bulahan, iampo mo kami, kaming anak. Ave, Ave, Maria. Maria, Reina sa Rosario. Maria, tumuran sa kaayo, ing mga rosas, kanimo angay, himaya ug tulong, pahalipan. Ave, Ave, Maria. Ave, Ave, Maria. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat sa imong kaayo. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat, among inahan. Sa imong kaayo, sa imong pagmahal, kanimo kami nagpasalamat. Sa imong kaayo, sa imong pagmahal, kanimo kami nagpasalamat. Mag-ampo kita. O Ginoong Dios, pinagi sa pagkalawat namo sa misteryo nining Eukaristiya, himuang ang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mahal nga berhen sa kuta. Magkagahom nga Dios kaming imong mga anak, nangalipay kay aniya man kami. Ubos sa panalipod sa labing bulahan nga Berhen Maria, ang among pinangga nga berhen sa kuta. Itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo, makatun kami sa kanunay kaayuhan sa lawas ug kanang. Maagak kami latas sa mga kasakit niining kinabuhi, ug sa among mga pagpanaw,
mahalikay kami sa tanang katalagman. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Mapaubsanon kaming nagahangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Palihog sa paglingkod alang sa mga pahibalo o mga pasalamat. Alang kanato tanan nga miduyog ambit nining atong santos nga Eucharistia, daghan kaayong salamat. Usab atong pasalamatan ang atong Children's Choir, San Santiago Choir, ang Knights of the Altar, Marian Altar Servers, Extraordinary Ministers of Communion o Lay Ministers, sa Birhen sa Kuta Maintenance Staff and Workers, sa atong Birhen sa Kuta Lectors usab. Ug atong pasalamat sa aming preside sa atong santos nga misa karong kagabiuna mao si Reverend Father Juniver Ondo Roma. Atong pagpakan ng Ginoo. Ugma puhon, July 12, mao ang ikaunong nga novena misa alang sa atong mahal nga Birhen sa Kuta. Ug ang atong mga sponsors mao ang parokya sa Tudela, parokya sa Clarin, ug parokya sa Gango. Uban sa mga organisasyon sa St. Joseph Hospital, Vic General Merchandise, Di Guzman and Barbon Clinic, Uzamis Multipurpose Cooperative Incorporated, Gigi Mega Mall, Philippine Ports Authority, Integrated Port Services of Uzamis o IPSO, Limon Junk and Excavator, Diocesan Divine Mercy Devotees, uban sa Perpetual Don Rosarian, sa Philippine Navy 622nd Squadron ug sa ANAWEM. Ang in charge mao sila Sister Lilian Antiola ug Sister Cecilia Pintacasi. Ang atong priest presider ani ang atong ikaunom nga novena misa mao si Reverend Father Sunday Kumita. Ang atong sinakulo novena magsugod sa may alas 4 sa kahaponon ug ato dayong isunod ang atong santos nga misa. Ang kasagaraan sa atong santos nga misa magsugod sa may alas 5 sa hapon. Daghan kayong salamat. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo mana kaninyo. Ug manalangin kaninyo may gugmaon nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na misa panlakaw kamugdada ninyong gugmag kalinaw ni Kristo.